Salamatan usab nining usa na pod kakahigayonan nga kita makahimo sa pagpadayon sa ato nga panaw. Uban ko ninyo makaigalaan makaigsonan for another journey karon nga gabi sa ato nga my journey with God season 4. Ako pasalamatan ang ato ako ato gyud nga Ginoo nga diin naghatag lugway sa atong kinabuhi. Og naghatag pagyod og daghan nga mga panalangin <clears throat>, bisan pa sa ato nga pagkinabuhi sa matagadlaw nga tanan. Of course, dili na kalimtan ang atong executive secretary diri South Philippines nga misaka gyud diri studio, alang sa pagdalit sa pinasay nga sa wala pa ta nagsugod. Salamat Pastor Edwin magdadaro sa imong presensya nining kagabion. Naay nag teksa ako dili taga Southern Mindanao. Ingon pastor. Nami gili magkanta ang taga SMM no? <coughs> Actually <laughs> mabatian gid nato no mga utod. Kag akon kamo silingon ang Southern Mindanao Mission is a singing mission. Amen. Madunggan gid natong amen. Pastor Palomares murag amen gina dia sa balay. Uh, nagteksi siya nga nami siling ko aw kitagaan kita talento alang pod sa pag-awit tingali dili ako nakunta isugid ang sekreto pastor edwin pero ako lang gid ni ang sekreto nga nga nami magkanta ang SMM sa tinuod lang si pastor garcisa mauning usa sa mga gahi nga base sa sons and daughters sa Mountain View College o sa mga noon nga sing group in 1990s, mga kaigsunan. Wala ba mo nasayod nga si Pastor Romano o usa usab ka membro sa Sound of Care sa Mountain View College? Amen. Wala ba mo nasayod nga si Sir Hinson? Abin ako ang landscaping lang iyan na balan pero dili di ay. maayod siya maawit dahi ako nakaplagan nga si Sir Hinson, siya dahi usa ka membro sa Matutong View Academy kural, dili basta-basta. Si Pastor Silyote, simply ragyod siya nga tao, mga kaigsunan. Pero naagin ni grupu, grupo dito sa MBC. Kag siya himo usab nga usak sa mga singers. O kini nga grupo, mao ang seekers for truth. Hindi ni basta-basta nga grupo. Mao ni ang grupo nga nagahatag o Bible study sa mga estudyante nga dili Adventist sa Mountain View College. Kani to, I think, hantog karon kami ni pastor yata sumpay manggini among tinai kay kami gyud ang amigo sa Mountain View College na Mi grupo makakanta pud mi sa among grupo og kanang grupo mo nang gitawag karon nga haunted karon naa siya kaning grupo sa ministerial seminar Simpre, kada sabado muauta mukanta Yuta, di ba so daghang salamat saudin mindanao nga ang ato nga ang presentation ni mo nyan kanta daghan ang napalanginan napalanginan o gigala igsoon tingali daghan na nakamemorize sa ato nga kanta daghan na gyud ang nakamemorize sa lyrics sa ato nga kanta importante kayo sa atong panaw kay nga naman ang atong panaw paingon gyud sa langit kagabi eh, mga kaigsoonan no ato gitimbaya ang ato mga kaigsoonan pero nagtimbaya gyud ang tu asa malbog tus bukid sa tantangan ang mga kaigsoonan kay daghan daw sila dito sa ilang simbahan na apo dito sa bukid sa sultan kudarat dito sa no kamusta mo diha mga galaan, mga kaigsoonan kagabi ato na tunan ang giunsa sa Ginoo gipadayon no plaster ang adlaw hangtod ni abot ang adlaw nga igpapahulay na plaster gyud pag-ayo gikan sa sinugdanan hangtod nga niabot gyud sa ikapitong adlaw ang adlaw nga igpapahulay unya na plaster pod pag-ayo kung unsang adlaw ang adlaw nga tig pangandam sumala sa ato natun-an kagabi eh. so karon nga gabi makaigsonan ato nasuta gabi'i, eh, nga wala gyud ni na usab kining adlawa. bisan pa nag usab usab ang mga pizza pero ang adlaw ang sequence adlaw wala gyud ni na usab makaiglaan Apan, karon nga gabi ang atong topiko ang pag-usab sa igpapahulay. Tingali, uh, sa atong kapanunan karon daghan ang mga istorya-istorya, uh, daghan ang nagahisgot, nga naman, nga daghan man karon ang mga pundok nga nagkalailahi, nga nagtuo, nagkalailahi ang pagtuo, ugbisan pa, nagkalailahi ang adlaw nga Karon nga gabi, magkaigsunan, ato tunan, ang pag-usab nining adlaw, o ang pag-usab niini ug o unsa ang hindan nga na usab kining, mga, kining adlawa, o ato tini pagatunan karon. Salmo 119, versikulo 18, gingondri, kini usa ka pag-ampu ni Haring David, magkaigsunan, ingon niya, bukha ang akong mga mata, Aron makita ko ang kahibulungang mga kamatuoran. dia sa imong balaod mao ni ang ampo mga igsunan beta no? nagampo bata karong gabi i mga Iksunan, nga tagaan tag maayong tagaan tag pinasahi nga kaalam aron masabta nato ang atong topiko karong gabi i mga kaigalaan mengamuyuk <coughs> ko kamo nga mo ta mangamuyo kamo dia sa inyo nga lingkuranan Pamalandong ta, ato imbitahan ang balang espiritu nga mugiya kanatong karong gabi eh, kay dili basta-basta ang ato pagatunan karon. Bukha, ablihan sa Ginoo ang atong pangunauna, ablihan sa Ginoo ang ato nga uh, pangisip mga kaigsoonan aron nga ato masabtan gyud ang mao nga mga pulong. Gani, ingon diri. Exodus uh, 20 bersikulo 8 9. diha nato makita magaisunan ang latid sa kasuguan nga gi himo sa Ginoo og kining kasuguan magaisunan diha ang pagbantay sa adlaw igpapulay na apil sa napulo kasugo ang adlaw igpapulay nga kana magaisunan bantayan jud kay kana balaan nga adlaw gani kining sugo magaisunan nga gilatid sa nga Ginoo mga eksunan nga kini ato gyud kini pagabantayan. Gani, kung ato tanawon, no, ang Salmo 96, versikulo 5, kung ato tanawon nga si Yuba ang nagbuhat sa kalangitan, sa ato pa, wala na ilain. No? Wala na ilain. Ang uban ni Ingon nga, ang tawo ni gawas sa liki sa kawayan. Ang uban ni gawas sa mga unggoy, dili, mga eksunan ka Kaya nga naman, Si Kristo ang Ginoo nagbuhat sa tanang butang sa kalibutan apil ang tawo mga eksunan na nga tanawa atong mga nawong tanawa ninyo yung speaker di guapo kay nganuman di himo tas ginoo mga eksunan gihimo tas ginoo gino na di <laughs> tanawa nyo pag tanaw mo da sa inyong salamin kay mga guapo ug mga gwapa mo kay nganuman wala ta na tawo diri sa kalibutan by chance kundili dili na tawo tatungod kay giumol ta gibuhat tas Ginoo sama gyud sa iyang hulagway kung ato tanawon ang revelation 4:11 gingon diri takos gyud ang ato Ginoong Diyos, nga siya magadawat sa himaya ug dungog ug gahum kay nganuman. ang atong Ginoo siya gyud ang nagbuhat sa tanang butang sa kalibutan sa pinaagi sa imong pagbulutan milungtad ug nang himo sila uban sa pagbulutan sa atong Ginoo mga kaigsoonan ang at tanan ang kalibutan ang langit ang tanang butang sa kalibutan nahimo tungod sa ato nga Ginoo gani kinanglan nga ang Ginoong Hesus maugyoy mo dawat sa himaya og pagpasalamat kanato mga kaigsoonan Karon nga gabi, ato sundan, ato sugdan magkaigsunan, kung naunsa ba ang adlawng igpapahulay, ang pangutana karon gabi, e, giusaba ni Kristo ang igpapahulay? Giusaba. no Kagabi e, sa miaging mga gabi e, ato na nga wala giusab na batasan ni Kristo nga siya muadto sa iglesia sa matag adlaw nga igpapahulay. Apan magaysonan ato tanawon ato gibalik na ni Kabilan nagibalik-balik pila kagab-i nga balik balik ni Aron nga dili gid nato mga kaigsonan malimtan kini nga mga pulong ayaw kamu paghunahuna nga meanhih ako aron sa pagbungkag sa kasuguan mao ni ang pulong ni Kristo, mga kaigsonan nga sadia, sa diha sa diri kalibutan nagkinabuhi nga tawhanon mga kaigalaan mga kagalaan, wala niya gibungkag ang pagbantay sa adlaw sa, sa igpapahulay, o sa mga propita, ingon niya, ako mi anhi, dili sa pagbungkag, kung dili sa pagtuman ni ini. So mga kung ato tanawon, gikan pa sinugdanan, wala ni siya nausab ang adlaw nga igpapahulay. Wala yun. Sa ato pa, nagapadayon hangtod karon Gikan ka nagpadayon. Gikan sa pagtuga sa kalibutan, nagpadayon hangtod karon wala gini siya naliwat, mga kaigalaan. Gani, kung ato pagisundon ang 18, ang tinuod mao kini nga samtang anaa pang langit ug ang yuta wala gayoy bahin sa kasuguan nga mawala sa ato pa samtang maglungtad kining kalibutan samtang naapatay kinabuhi diris kalibutan samtang napay tawo ang kalibutan makaigsunan makigalaan ang napulo kasugo kining kasuguan nga gilatid diha sa balang kasulatan nga atong gisunod dili gini siya mausab. Ang pangutana karon gihimo ba ah, kay kanina si si Kristo. Karon pangutan-on nato ang balaang kasulatan kung ang mga apostolis ba nag-usab gikan sa ikapito ngadto sa nauna. No? Kay naa may mga istorya nga ang ikapito nawala na, ang nauna naana. Ang gisunod ang nauna ang kapito nawala ato ni si Tanawon eksunan. Daghan ang mga pamatuod. Una, sa Acts 13.14, sila ni Pablo Milahos Antioquia, nga sakop sa probinsya sa Pisidya, pag-abot sa adlaw nga igpapahulay mga eksunan. Sa ato pa, kining tao nga mao si Pablo, sa diya nga nabag-o siya, diya sa ginoo mga eksunan. Bisag asa siya mo adto kung makatunong siya na, sa adlaw nga igpapahulay, bisan asa nga dapit, siya mo ug mosulod sa, sa, sa simbahan kag masimba si Pablo mga kaigsunan. Dugang pa. 17.1 to 3. Ug sumala sa iyang nabatasan. Uyaw no? Abi na to. Dito na mabasa na to. Gani, nagibasa na to sa, sa, sa lain nga sinulatan nga si Kristo sumala sa iyang nabatasan. Siya usab miadto sa sinaguga sa Adlawig Papahulay. Og sumala usab sa nabatasan si Pablo Misulod sa simbahan pag usab Og sa tulo ka adlaw bisan pa si Pablo matungnan pila ka semana pila ka ka adlaw kung ang adlaw na gani sa nga igpapahulay ang muabot, didto siya musulod sa simbahan o makiglantugi siya sa mga tao didto sulod sa iglesia sa ato pa misulod sa didto nagsimba o nagtuon sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Karon, ang Acts 18:4 gingon matag adlaw nga igpapahulay ato si Pablo uban ang uban nga mga apostolis, mga disipulo ni Kristo, sa mga Hudiyo nga nakiglantugi sa Hudiyo ug sa Grigo kay gusto niya nga mutuo sila kang Hiso Kristo. Abi ninyo. Si Pablo sa iyang ministeryo Naay ay panahon nga makasulod siya sa simbahan nga adunay mga tawo nga dili mutuo kay Kristo. ug si Pablo magaisunan usa nga gigamit sa Ginoo nga mumantala sa maayong balita may tungod kang Hiso Kristo. ug nagpasabot sa mga tawo may tungod kang Kristo. kay daghan ang mutuo bisan karon mga ka daghan karon ang dili mutuo nga si Kristo Ginoo di diba? Igo nila, si Kristo anak-anak lang sa Ginoo. Sa ato pa, si Kristo dili siya dako nga Ginoo kay anak-anak man lang siya, anak siya meaning gamay siya nga Ginoo. Daghan na karon. Bisan pa kani adto mga Iksunan, daghan nga mga tawo nga dili motuo kay Kristo. Kani mga igsoonan, kabay mga higala. Kita sa atong pagkinabuhi karon, remember, nga si Kristo mi anhidris kalibutan nagkinabuhi nagantos namatay dito sa kalbaryo sa krus kag aron nga kitang tanan magaigsunan makaagom ta makaangkon ta sa kaluwasan makaangkon ta sa kinabuhi nga walay katapusan kung wala si Kristo mga gaigsunan tingali wala ako karon kung wala si Kristo tingali basi wala ka kung wala si Kristo basi wala ta nagkita wala naglungtad mga higala, mga ang tao diri kalibutan, basi, nahurot na, matay. natapos na ang istorya sa kalibutan, kung wala si Kristo. Ato, pasalamatan si Kristo. Uglig unon na ang atong pagtuo kay Kristo, mga kaigsunan. Karun, kining kausaban sa adlaw igpapahulay, ato pangutanon kung nasayod ba ang Diyos nga may adunay mutindog ang usak kagahom gamhanan nga pundok nga muangkon sa katungod sa pag-usab sa iyang balaod. Aduna ba? No? Nasayod bang Ginoo magaeksonan? Of course, yes. Ang Ginoo gamhanan. Ha? Siya magamhanan. He is an omniscient God, mga Atong tanawon kung nasayod ba. Og kining kasayuran, mga gipaagi niya sa pananawon, pinaagi kang Daniel sa Daniel City, bersikulo 8, samtang nagtanaw ako sa mga sungay, nakita ko nga may mitubo nga gamayng sungay, taliwala nini, ug naibot ang unang tulo ka sungay. Mga kaigsunan, murag bugat bugat na ni siya nga pagtuon, no? Kaning sungay, nga nakaabot man tadiri sungay, no? Nga adlaw igpapahulay maning ato, nga gitunan karon apan mga kaigsunan, kaning gamay nga sungay nga mibutho magisunan taliwala human na lumpag ang ang tulo ka mga sungay mibutho kining sungaya og kini nga sungay magisunan kini naghulagway sa usa ka gamhanan nga panggobyerno nga maoy nagdumala magisunan maoy nagusab sa kapanahunan magisunan dugang pa sa Daniel City 25 nagingon kini mga eksunan, nga pundok, may gala, musulti siya batok sa labing halang doon nga Diyos. Uy, dili dahil ni basta-basta. No? Mubatok siya, ah, musukul, musulti siya against God. Dili ni basta-basta. O gingon pa lutuson niya ang mga balaan sa Diyos. Uy, pag-amping taani mga eksunan. Tungod kay naata kay Kristo, gibalaan na ta ni Kristo, giluwas na ni Kristo, gipakamatyan ta ni Kristo, unya naata karon sa Dios sa ato pa. Apil ta kita ni isunan, gitumbok dia nga lutuson sa mga balaan, ang balaan sa Dios, lutuson ni ining dako nga gamhanan nga pundok magaysunan. sulayan niya ang pag-usab sa mga pista ug kasubuan sulod sa tulo ka tuig og tunga itugyan ngadto kaniya ang mga balaan sa Dios uy dili ni lilin no dili ni basta-basta nga balita karon ha but this is good news this is good news magaiksunan nganuman at least ato na sabdan nga kung naa ka kay Kristo, naa ka kay Ginoong Hesus timan-i nga adunay paglutos nga moabot kanimo. Ug kining paglutos wala ni nagabot karon, dili ni palabuton kung dili naabot na, nahitabo na dugay ng panahon ug kining nagapadayon hangtod karon. Nakadungog ko sa wali ni Pastor uh, Willie Katoliko kaniadto. Bag-o pa ko pag-alagad. Aduna daw usa ka dapit nga iya nabasa sa istorya nga grabe kalisud mga kahigalaan ang pagsimba didto. Dili basta-basta, dili pwede magbasa og Biblia, dili pwede magkanta, dili pwede magsimba. Gani ang ilang gihimo didto para dili sila masakpan. Kada usa kanila panahon sa pagsimba, panahon sa adlaw ig papaulay, nagdala sila manok. Og sa ilang pagdalag manok didto sila punuan sa sa, sa kahoy. Pag-abot nila dito, Magtari-tari, magpasampok silag manok, kunuhay nagapaaway silag manok, pero ang ilagisgutan, leksyon. Ang ilagisgutan, Bible, ang ilagisgutan, pulong sa Ginoo, makaaysonan. Mauna kalisod ang pagsimba sa uban ng mga dapit. Deris ato. Pasalamat kita because we still have that freedom of worship, makaaysonan nga bisag asa kita mo simba, walay problema ang pangutana karon kung naga padayon tabah nagapadayon ba ta? Ligon ba ang ato pagsimba sa atong ginoo? Nga kita, arahayahay ta. Ha? Wala kita'y problema. Musimba ka, mutulog ka, mula ka o wala'y problema. Gani, mga isunan, na to ang atong pagsimba sa atong ginoo. Ha? Kaya nga naman, dili basta-basta ang ato panahon karon kabay, na? kabay. Nga ato ligunun ang ato pagsimba kay naapata karon sa kagawasan sa pagsimba. Muabot ang panahon, higsoon, higala. Muabot ang panahon nga musalo, musirado na ang kagawasan sa pagsimba. Wala na tay katungod sa pagsimba, mga kaigsonan. lisod na ang pagsimba. Tigali mo kawat-kawat na lang tas pagsimba. Karon ligunon naton, aron ato gyud daman nga maligun kita sa pag-alagad pagtuo kay Kristo, kay moabot man galing ang paglutos, moabot man galing ang pagsulay, magpabilin ta nga ligun kang Kristo. Dili ta matarog. Dili ta matarog anang mga pagsulay, dili ta mapatarog anang mga balita nga lutuson ta. Di gid ta matarog ana nga man, lig ang atong pundasyon ngadto sa atong Ginoo. Gani, mga kaigsoonan, tanaw nato ang latid. Mauni ang ang gahum nga moabot. Katong mibutho nga sungay magaisunan, siya mosulti sa dagkong mga pulong batok sa Dios ug mauni ang gitawag nga pasipala sa ngalan sa atong Ginoo, nagpasipala sila Satu pa wala nila gitagaan og pagtahod ang atong Ginoo og kining mga tawhana niabot na dugay nga panahon nagsulti sa dagkong mga pulong batok sa atong Ginoo ang ikaduha magpaluya sa katauhan sa Dios no panglutuson ang ato nga mga kita nga mga naas sa Dios lutuson kita og ang ikatulo magahuna-huna sa pag-usab sa mga panahon og sa mga kasuguan Maunisya mga siya Mga ang pagsalikway sa otoridad sa Dios. Imagine, gisalikway ang otoridad sa Dios. Inay nga ato Ginoo mga kaigsunan ang gamhanan nga dapat pagasundon, pero isalikway ni ining bibutho nga gamayng sungay mga kaigsunan nga mauni ang nagdumala sa kadaghanan sa atong nasod karon. Gani Revelation 12:14 naging hondre. Apan gihatagan ang babayi ug pako no kaning word babayi magaysunan in the bible no this is church sa dakong agila aron makalupad siya ngadto sa iyang dapit sa kamingawan diin ati manon siya sulod sa tulo katuig ug tunga ug mahilikay siya sa kapintas sa bitin sa to pa kining babayi kining iglesia nga nagtuman nagtuo kay Kristo kaning iglesia nga nagbantay sa adlaw nga ikapito. Kini iglesia nga nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Mauning mo kalagyo, mauni, magkaisunan, sumala sa Revelation 12.6, uh, 6, mi kagyo, ah, kuya po din nga si Buano ni, murag lalum-lalum ni pagka si Buano, mi kagyo, mi kalagiw, mi lakaw, ah, mi dito sa kabukiran, ang babay ngadto sa kamingawan, diin ang Diyos nag-andam kaniya, og dapit, og dito Ati manon siya sulod sa 1260 ka mga adlaw or years no. Si in prophetic interpretation magaksyonan ang ang adlaw og years no. Usaka tuig sa tao, usaka tuig sa Ginoo no. Mao nga 1260 days or years magaksyonan. Gani tanawon nato ang pasunod sa istorya ang 1,260 days or years, mao siya ang nagbutho nga gamayng sungay, magkaisunan, nga mudumala, mudumala, nagpakanaog sa gahum, sulod sa 1,260 days, o kini nagsugod sa AD 538, human nga gilumpag ang tulo ka mga gamhanan ng mga gahum, magkaisunan, sa Aryan powers, o mauni, ang mga hiruli. Mauni ang bandals, Mao ni ang Ostrogoths, mga And finally, natapos kini sa 1798 or 1798, mga kaigsoonan. This is finally broken. Kung ato, lakturon ang istorya, mga kaigsoonan. Ado kausaban nga hinatabo tungod ni ini nga mga muumalab nag-abot nga mga kagamhanan. Ang mibuto nga gahum mga kaiglaan, mga kaigsuonan, nga sa adlaw nga igpapaulay ug ang adlaw nga igpapaulay from Sabbath. Gikan sa adlaw nga igpapaulay ngadto sa Lord's Day nga gitawag magsuonan ug kini na usab sa port century mga kaigsuonan. Gani mga mao na ni. Mao na ni. Nga adunay kausaban. Daghan ang makausaban nga gihimo. Gani nakita nato to karon og ato gyud makita sa atong duha ka mata nga karon daghana kaayo ang mga pagtulunan nga usay dili nato masabtan daghan na karon ang mga pundok nga nagkalailahi lahi og pagtuo nagkalahi ang pagsimba tungod kay ang adlaw nga igpapahulay giusab magaysonan apan kung ato tunan ang balang kasulatan magaysonan kini nga gibuhat sa ginuong adlaw igpapahulay magaysunan kini unta mulungtad hangtod sa walay katapusan apan tungod kay kini giusab magaysunan maunisya siya karon nga daghan nata makit-an nga nagkalahilay nga pagtulunan sa atong kalibutan ang atong kapanahonan karon magaysunan kung ato tanawon mausab ang pagdumala sa panggobyerno yes Dili na tumalikayan, nga ang pagdumala sa panggobyerno nato adunay kausaban mausab ang kapanahonan kapanahonan yes dili nato na malikayan nga mausab kay giusab man gani ang adlaw igpapaulay gibalhin ang adlaw ang sa uban mausab man galing ang dagan sa ato nga pagkinabuhi mga kaigsoonan Uh, usahay ang angdagan dagan sa itong paghinabuhi. Mausab, yes. Dili na ito na malikayan nga ang kausaban sa ato nga paghinabuhi. Mausab. Mausab man ang ato pagtuo. Mausab ang ato pagalagad, Ang ato pagsalig, mga kahiksunan. Apan. Kung ato tanawon karon mga kahiksunan. Ang atong kalibutan is always in constant change. ni karon grabe. Apan hinundum eh. But, we have an unchangeable God in that God makaisunan wailain kung dili ang ato nga ginoo nga maugyod si Isu Kristo. He is our God. Nga walay pag-usab makaisunan nga bisan pa di usab-usab. Bisan pa nausab ang adlaw at papulay. Bisan pang pa uban nagbantay sa dili maong adlaw apa ang atong ginoo naalang lang siya kanunay he is our god an unchangeable god nga dili gud mo sab siya ang atong Ginoo sukad sa pagtugas kalibutan karon karon hangtod sa umalabot nga to nga kinabuhi siya ang atong Ginoo igsuon og higala ko mga kaigsoonan nining kagabion gusto ko nga imbitahon kamo nga naminaw diha sa media ako magkaigsunan, ipakilala, kapila, ipila na kagabi, eh, nga ato gi-introduce si Kristo sa iyong kinabuhi. Kung naaduna na pagaling, nagduha-duha sa pagdawat kay Kristo, nga imong personal ng manluwas, baro kay Zoon, dawata si Kristo, nga imong nga manluwas. Tingali, nagduha-duha ka sa pagsunod kay Kristo, Zoon, ayaw ng pagduha-duha. Karun nga gabi, mao ang gabi'i eh. nga ikaw mo desisyon, nga mo alagad ka kay Kristo dawata si Kristo sa imong kinabuhi. Ngano man, si Kristo wala nag-usab sa adlawng igpapahulay. Inay iya kining gibantayan sumala sa iyang nabatasan. Kabay, mga kaigalaan, magpabilin ang ato pagtuo, ang ato pagsalig kay Kristo, kay siya atong ginoo, siya namatay, siya nagkayab sa langit, ug siya mubalik, ug mukuha kanatong tanan. Dadunta, sumala sa lawiton. dadunta nga niya dito sa langit, kay dito ta magkinabuhi, nga wala na'y katapusan. magampok kita, mag -aigsonan.